sa kaawit. Kahit na sinasaktan sa'yo dahil sa'yo Maayong alaw kaniyong tanan nga masing ti paminawan, iinghan dumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Vicky. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang maong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, dahil mahal na mahal kita. kahit na RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? May kaning usa ka babay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Vicky. Recorded by X Thunder Gaming. Nga nung nisuod man kaning trabaho Dali man ang kwarta. Usa pa, una ako nisod aning trabaho pila si kabuok tarong nga trabaho kong gi-applyan sa una. Pero wangon man gihapon. Ilabi na kay breadwinner ko sa amo. Taka malamugbugwa ka niyong aso, oy. Huy, day. Husto na sigarilyo ni mo, Murag kapila na kinangastik imong nahurot ron. Ay, ambot ba? Mag-relax, magod ko basta makapanigarilyo ko. Lisa, nag-customer ka nangita ni mo. So, dili. O nako, suday ha. Sige, day. Ay. Wala mo kitingali paglaong nga manindot pa ni kinapuhli na ako. Dinhiray kitingali ko kutob. Yup. Ano imo mo kong gisagpa? Doon ay nakakita ni mo. Nagpabayad ka na eh. Kausa ka lang magsugod ang trabaho, ha? Tuig ka pina. Hayop ka! Nagpakauwaw ka lang na ako! Ayaw pa! Ate! O sige! Gusto ka ba dapat na ako? Ngano pa? Nagtuo ka ang kagustuhan ko ni? Wa ko malipay ring trabaho, Pero maura niya ko nahunahunaan nga paagi aron masuportahan ko ang ako mga manghud imo ang taong responsibilidad kay amahan ka na mo. Pero sa ka na nga nawaas, mama. Nawa, nasad ka na mo. Dako unta ka buhi pero gipasagdan lamin mo. Ano? Unsa to? Ayaw pa! Ayaw dyan si ate! Ate, ayaw pa yung ipiyaiya. Inday, dili mahitabo nga biyaan ta mo. Pinangga ta mo, ug mahal ta mo. Maong kutob sa kumahimo. Suportaan kita mo sa iyong panginahanglan. Salamat, ti. Naara ba to'y nangita ni mo din nga customer, day? Usa ka pulis. Ha? Sure, uy. O lagi. Ikaw gid ang gusto. Murag, type ka niya. Oy niya, asa man ron? Nasa sod, nagpaabot. Adto adayon kay murag paldog yung ka ng pulisa ba? Ako day si Jeremy. Vicky, sir. Oh, hagbayra kung nakailan mo. Tayo permi mo kang magian dining dapita sa imong gitrabawan.
Maunangutan ako sa staff din eh. Ugod sa pangani mo. Abi ni mo. Anugon ka? Sir, Guwapa ka. Unya, nintutog barog. Anugod nga mao ni gisudlan ni mga trabaho. Sir Jeremy. Kung bayran ti ka kada gabi, aron mohunong ka lang og pagkamit ni bisang kinsang mga lalaki. Busugot ka ba? Sir Jeremy. Uy, kalami gud ni mog bagday. Mura grabe naman ka-upgrade ang akong friend, uy. Si Sir Jeremy, ani day, uy. Masuko man good kung dili na ko gamiton. Hala, uy. Sana all nagid kaayo ka, friend. Murag makabiya nagid kaning trabaho, ada. Mao bitaw ni anhit ko, friend, kay mananghid unta ko nga mo-resign ko. Gusto man gud siya nga maundang na ko ning trabaho, ah. Oh, kasana all na lang gyud. Murag nagkalawom na gyud mo da. Dili man ka sa minyo. Ha? Recorded by X Thunder Gaming. Mao ginay akong gipaabot nimo nga mangutana din ako. Maayo kay nakahuna-una nagpangutana anak nako. Tubagan na lang ko. Siyempre, minyo ko. Unsa? Pero kung gamiton lang nimo ang imong utok, siyempre anhi ka na lang gyud nako. Makasuporta ko sa imong kinahanglan. Nga di nagkakinahanglan magpagamit ni bisag kinsang mga lalaki. Jeremy. Delikado. Day, Unyag masakpan ka sa sawa. wa ako mahibaw, day. Day, dako naman ka. Naara man na ni mong imo ng ipadayon o dili. Pero kung ipadayon man gani na nimo, kinahanglan nga andam ka. Day. Vic, Jeremy. anong ka? Jeremy, dako kang minyo. Unya? Ngano day? Ipagramati ka. Pero dili gusto nga sigihon, tani. Katigaling masakpan ta si mong asawa. Masakpan lang tayo kung dili na mag-amping. Jeremy. Unsa? Wa na ka tungahi sa imong binuwan nga sakit? O, day. Nagpills man ka. Nay, adlaw nga nalimot ko, day. Hala, patay. Dili ka kamabdus? Day. Oh, kinuo ko. Positive. Ayaw ka bala ka. Di ka daganan. Unsa man gyud ko para nimo. Oh, Vicky. Ang sugunang pangutan na. Tubagan na lang kong pangutana. Mahal ti ka. Pero nahibaw kang di pwede. Mong kutob ragitas tako-tako. Jeremy. Mong kutob sa kumahimo. Suportahan tagyod kas imong panginahanglan. Ingon man sa umaabot ang anak. Jeremy.
Dako naman din ang imong tiya, no, uy. Lagi, day. Maayo ka ni kay... Huwag niyo kapasag din ni Jeremy, day, no? Lagi, day. Mabitang bisan nahibaw kong miniyo siya. Maglisod ko og biya niya. Tungod kay pinangga kayo ko niya. Og mahal na nimo siya, sakto? Sa tinuod lang, day. Oh, mahal na ako siya. Og dili na ko ma-imagine akong kinabuhi nga wa siya. Vicky, Kahit na ito pa rin ako. Sayop man nga ni patol ko og minyo. Pero mahal na ako si Jeremy. Og siya mo rason nga nahawa ko sa akong impernong kinabuhi sa una. Karon, nanganak na ko sa mong anak ni Jeremy og dako kay kog pasalamat niya. Kay tungod niya, nasuportaan gihapon na ako nga akong mga manghod sa ilang pag-eskwela. Binhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaagi ni Vicky nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo, awit nga nakulahan. Dahil mahal na mahal kita. Dahil mahal, hindi ako. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Jelly Hata, ugubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamuusap mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña, Boulevard, Cebu City, o baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.